Isaiah 3. Tan-awa kun unsaon sa Ginoo ang Ginoo nga labing gamhanan, pagkuha gikan sa Jerusalem o Juda, ang tanang gisaligan sa katawhan lakip, ang ilang pagkaon og tubig. Kuhaon usab niya ang mga bayani, mga sundalo, ang mga maghuhukom og mga propeta, ang mga mananagna ug mga kadagkuan, ang mga kapitan sa kasundaluhan ug ang mga pangulo sa katawhan, ang mga magtatambag ug ang mga hanas nga salamangkero ug ang batid sa paglamat. Himuon sa Ginoo nga ang mga batang wala pay kabuot maoy magmando ug maoy maghari kanila. Magunay sila pag-away, ang mga batan-on mosupil sa mga tigulang o pasipad-an sa mga uyamot ang mga taong dungganan. Niadto unyang adlaw ang usa ka tawo pilion sa iyang kabanay ug ingnon. Kay ikaw ramay adunay arang-arang ug bisti, himuon ka namong pangulo ug hari kining banay nga nabungkag na. Apan moingon siya, dili ako gusto nga himuong pangulo, kay wala gani gikaon o gibisti ang akong pamilya. Napukan ang Jerusalem ingon man ang Juda, kay ang ilang sulti o binuhatan supak sa Ginoo o sa dayag giinsulto nila siya. Ang ilang pabor-pabor musaksi bato kanila sama sa Sodoma, nagpakasala sila og walay tago-tago. Alaot sila, malaglag sila og sila mismo ang nakaingon niini. Sultihi ang mga matarong nga mamaayo raunya ang ilang pagkabutang, kay na makatagamtam sila sa bunga sa ilang gihaguan. Apan alaot ang mga dautan, dili maayo ang ilang dangatan, kay buhaton usab nganha kanila ang ilang nabuhat. Gidaog-daog ang akong katawhan sa mga tigpatuntanto og salapi, o gilimbungan sila sa ilang nautangan. O katawhan ko, gipasalaag kamo sa inyong mga pangulo, ug wala kamo masayod asa kamo paingon. Andam na ang Ginoo sa paghusay o pagsilot sa iyang katawhan. Gihukman niya ang mga kadagkuan ug mga pangulo sa iyang katawhan. Kamo maoy milamoy sa parasan, anaa sa inyong mga balay ang inyong mga giilo gikan sa mga kabus. Nganong gidaog-daog man ninyo ang akong katawhan o gilisod-lisod ang mga kabus? Nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Miingon ang Ginoo, tungod kay mapahitas-on ang kababayen-an sa Sion, ug mulakaw nga pinatikig ang liog, ug matintalon ang ilang tinan-awan, nagkiay-kiay sa ilang paglakaw ug nagkagilkil ang mga adorno sa ilang mga tiil, butangan ko og mga nuka ang ilang mga ulo, upawan sila og ipakita ang ilang mga tinaguang bahin. Niadto unyang adlaw kuhaon sa Ginoo ang matahom nga adorno sa ilang mga tiil, mga pugong sa buhok, mga sudlay, mga aryos, mga pulseras, mga pandong, mga purong, mga adorno sa mga bukton ug hawak, mga sudlanan sa pahumot, mga anting-anting, mga singsing sa kamot ug sa ilong, mga bisti alang sa pista, mga hapin, mga kupo, mga puntil, ang sihag nga panapton, ang bisting lino, ang mga bandana o mga bilo. Inay humot sila, mabaho hinuon, pisi ang ilang gamiton inay bakos.
Imbes nga maayong pagkasudlay ang ilang buhok, maupaw hinuon. Inay bisting mahalon, nagbiste na hinuog sako. Imbes katahom anaa hinuon ang kaulawan. Ang inyong mga lalaki, mga matay sa espada, o ang inyong mga taong isog, mamatay sa gubat. Ang mga ganghaan sa syudad, magbangutan ug maghilak ug ang syudad mismo, mahisama sa usa ka babae nga giamong-amongan og nagyaka na lang sa yuta.